matud pa nga kanang meaning sa atong kinabuhi. Kay kun kining atong pagkinabuhi nga ato laning pupuson sa ato lamang kaugalingon nga mga tinguha mo na matapos kini, maingon usahay makaingon ka nga, uy, nahuman na ding mga katuigan o mga adlaw, mga bulan, pero mura magbaliwala lang, mura ka nang walay nahitabo. Pero kung pinagi sa panalangin sa Dios, mo nang mahuman ang mga adlaw, mga bulan, takna, malipayon ka sa dihang magasudong ka sa tanang mga nahimo nimo, tungod sa kahimayaan, tungod ka na sa panalangin nga gihatag sa atong Ginoo. Mo na nga makayon ka nga ang mga imposibleng mabutang, kanang mga butang nga wala nimo dahuma nga mahitabo sa imong kinabuhi, siya dang makita nimo, mutulo na lang ang imong mga luha, tungod kay hilabihan makaingon ka nga Ginoo, salamat nining mabutang imong gipiyal kanako ug hangtod nga imong gamiton alang sa kamayan sa Dios, diha dayon nimo magbati nga hilabihan pagkanindot ang pagkinabuhi, hilabihan pagkanindot nga din ang Dios kanunay nga nagauban sa matagusan. Okay, dalaygon atong Ginoo, wala man gid wala man gid nakatubag ang atong live testifier karon tungod kay ingon siya nga hilabihan kuno sila ka busy karon, mo nang ato lang siyang testingan nga atong tawagan para makuan nato kay basin aduna siya panahon, pero tungod kay na busy man gid siya. Minana makaigsunan nga dili na sa dato kuanon ang kuan tungod kay nanalbarom sa datong igsoon. Aduna man siya agalon, mo nang madaglahi man ang batasan sa mga agalon, adunay mga agalon nga mga buutan, aduna siya mga agalon nga di siya ta makasabot sa mga kinayahan. Mo nang ang uban agalon sipat-sipat lang yan, basta bisag amo pay paghuman nimo sa trabaho na tindog-tindog ka ginagmay tungod kay nagkapahulay, ay mga agalon murag magsipat-sipat na dayon nga gusto niya nga di ka mo pahulay. Na inana adunay mga batasan na inanang mga agalon usahay, mo nang salamat lang sab sa Ginoo kay uban na itong makaigsunan nilang mga agalon, mga buutan, nakatunong sab sila sa mga agalon nga mga buutan, mo na nga gatagan sab sila maayong mga benepisyo, gatagan sab sila sa Dios nga kanang maayong matud pa nga kinabuhi nga ilang mga agalon, mga buutan, mo na kung kinabuhi ba murag kung sa kuan pa nga matud pa sa uban nga kung sa sugal pa o bisag behibalo na gud nga perminti pildi sa lagma aray kanang ginatawag nga sa lagma, o dili gina kanunay sa lagma ra nga makadaog, pero malipayon ang tanan mo kan labi na kung ang tao nga sugarol gyud, bisag di siya makadaog, labi na moingon siya ay slide man, ang mauban dayon moingon agi sa dikato, pero ang ilang gihunaw-na nga positibo nga perminti sila adunay tsansa nga modaog, pero diya sa pagalagad sa Ginoo ilabihan 100% ang kadaogan nga ihatag sa Dios, ang panalangin nga ihatag sa Ginoo, kay ingon ang Ginoo na inana ka nindot makaigsunan nga diha sa pagalagad sa Ginoo anagid ang tinod nga kadaogan. Ay inana ka nindot makaigsunan nga makaigsunan og matud pa ni Sterot, matud pa na nakatawa ko no siya kanang sipat-sipat, sipat-sipat sa agalon. Ay na naman na makaigsunan labi na kung ang agalon nga kanang sigurista, dili siya gusto nga yang mga sakop nga magpahulay kay gusto niya nga kanunay gyud magtrabaho. Na may mga agalon diha nga mga sigurista gyud. Gawas lang sa mga agalon nga adunay Kristo sa kinabuhi kay malipayon siya nga moingon pagid nga oy day pagpahulay sa diha ay pagpalabi. Inana mga kaigsuonan nga adunay mga agalon nga ina naghapon nga mabutan, pero sa aduna say mga agalon nga di nato masabot ang ilang mga kinaiyahan nga makaingon ta nga unsa man ning kinaiyahan mas maay pa mang mananap kaayuhon pagtatar, pero ang tao nakadumdum ko mga igsoon nga aduna koy usa ka mga sikat nga mga tao nga sa una mong agalon sabi nga igsoon sa mong agalon, wala sila anak, ang ilang nahimong anak-anak ang duha ka ero. Mayra bag mga nindot og naong nga hilabihan makaingon ta nga makalilis ang makahadlok maning naong, pero hilabihan ka mga mahal nga mga ero. Tungod kay hilabihan nilang pagpalangga sa ero, ang ilang balay gikarpet nila kay madusmo-dusmo man ang ero sa ilang salog nga marmol,
gikarpet nila tanan. Paghuman ang iro adunay yaya nga tao, gibutang ag aircon, adunay nindot nga katulganan. Pero in town ang nagbantay, wala aircon ang kwarto. Una nga usahay ning mga nanubrang mga panalangin ang gihatagag pagtagad ang mga mananap na hinaon. Imbis katong tao nga gihimo sa Ginoo, mas labaw pa kabilinon sa tibok nga kalibutan, wala gihatagag insaktong pagtagad. Munang hilabihan mo nang usahay nabali ang mga panghunahuna, pero tungod kay mo masailang hunahuna, di sa nato mabasol ang ilang panghunahuna kay mo masailang na abot silang kinahanglan. Pero ni mapanahuna, ang mga alagad sa Ginoo, ang mga magwali, ang gihatagan insaktong pagtagad ang mga katawhan gyud. Kay kanang gingon sa balang kasulatan nga panilngon sa Dios sa mga kamot natong mga tao nga wala masuginlan sa kamot natong mga tao nga nasayod sa pulong sa Dios. Muna ning mapanahon na makaigsunan makaigalaan. Sa atong mga kaigsunan sa atong group chat, ato na ang gipanghatagan sa mga link para kung ilang tan-awon, lantawon, mapanalanginan sila. Pero di nila lantawon, ilan na ng problema sa tubangan sa Ginoo sa ulahing mga adlaw sa mulabot nga kapanahonan. Basta wanta magkulang ato kanila sa pagsugilon sa pulong sa Dios. Kay kitang tanan gimahal ug gigugma man sa Dios. O bisag unsa kay kolor, bisag kwartahan kag pobre ka, o bisag gwapo kag matupasuban nga igo-igo rang panagway, kitang tanan hilabihan ka presyo sa tubangan sa Ginoo. Muna nga ning mapanahon na hilabihan pagkanindot makaigsunan. O matud pa ni Sterot matapariha po diri pastor na ang mga aircon ang mga hayop. Pero in town ang mga sulugoon dito ra nag-electric pan sige na naggipanuhot. O gipanuhot ng mga sakop tungod kay electric pan ra. O nga hilabihan sige pangatsing tungod sa abog nga mahigop sa electric pan. Ang ero hilabihan adunay yaya. Mo nang uban nga magpairo-iro na lang sa tanan Kay nindot man ang sistema sa ero. Problema na sa kung mahimutang ero, nahimutang askal, wala na gidakop o gipang lapugan na sa dinaon. Inana mga kaigsunan, mula na nga diha sa kabutang ang Dios naghimugmayo, nga sa ka mga pagtulunan ang tanang mapangitabo nining atong kinabuhi. Muna nga ning mapanahon na makaigsunan atong testifier karon wala magid busy magid ang yang kinabuhi dito. Muna nga tungod kay nangagalon naman sad o kung kwartahan pa lang, di na mga galon kay kwartahan man. Pero ni mapanahon na tungod kay nagkinahanlan pa man ning kinabuhi ning panahon na nga manginabuhi kita. Nanginahanlan pa man nga ang tao mabuhi. Muna nga ning kamot gyud din taon, ning kamot nga magtrabaho kay nining kalibutan na kung magpasagad ra sad ta. Labi aduna tay pamilya. Moingon nang dayon nga oy, unsa man tulog-tulog ka man labi na kun ang asawa nga aburido na kayong ulo nga wala na gikaon. Ang asawa dili na ginamatod pang ambot lang kung kinsa ba asawa magtak-om ang baba di ba magyaw-yaw. Kung wala na ginatak ang nang bana naghinambid lang nagtulog-tulog na ambot lang kung asawa mukanta-kanta ba siya muktan-aw siyang bana nga nagkatulog-katulog lang. Namo na nga ning mapanahon na ning kamot. Pero atong mga kaigsunan ng mga OFW, murag kasagarat na itong mga kaigsunan mga babae nga mga OFW, murag masay active sa atong bulaton tungod kay usahay ang lalaki. Wala murag usahay, aduna may matong mga kaigsunan ng malaki nga active gihapon sa bulaton. Pero kasagarat atong mga audience karon mga halos mga babae sa lagmarag mga lalaki. Bisan, mabitaw na usahay nga, curious ang mga babae, matod pa nga, kuti kayo. Bisag ginagmay lang kuti-kutihan. Muna nga ni mapanahon na. Salamat sa atong mga kaigsunan nga busy kayo. Pero kuti gihapon nga nagasud og nagapaminaw sa pulong sa Ginoo. Ilabihan pagkanindot mga kaigsunan muna nga ni mapanahon na ang tanan niyong mga kahago, iyong paghago dili gina mahimong makawang sa tubangan sa Ginoo. Matod pa ni Mr. Abigail, matod pa amin po pastor, daghan na jud karon mga tao ang mga hayop gihimo na nila og matod pa gihimo na nila tao na ami customer wala sila'y anak pero naay iro ingon sila nga ngano kuno sila mag-anak unya pakaunon daw nila pakaunon daw nila nga dili nila kaano-ano hinana ilabihan mo na nga
dili ginato sila mabasol usab kay mo masay nakabot silang hunahunag kasing-kasing. Mo may lang kalipay mo bitaw nang ang kalipay sa tao. Oh, kung unsa gani kalipay ay ginagpakga nga ang kalipay kay mag-away gud mo. Mo bitaw nang uban nga basta gani nasugdan ang iyang kalipay, ilabihan. Muna nga, di mapanahon na ang atong kalipay diha sa pag-alagad sa Dios. Atong kalipay ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Atong kalipay ang pagdawat sa presensya sa atong Ginoo. Munang kalipay, munang bisan tuod nga gusto pa ta matulog, gusto pa ta nga adaghan pang atong himuon. Pero tungod kay kalipay man nato nga maminaw sa pulong sa Dios. Kalipay man kita nga magtestify, kalipay man to daygon ang Dios. Muna nga ning mapanahon na kanunay nato alagaron ang Ginoo. Muna ning panahon na kunang malipayon ta mo bitaw na nga di ta mahadlo ka mo gasto sa atong salapi. Tungod kay malipayon ta nga mo alagad ngadto sa Dios. Kay tungod kay malipayon ta nga atong mga bahandi nga atong mga kabtangan atong ginakabot nga panalang gihatag sa Dios atong ihimaya ngadto sa Ginoo. Muna nga atong kalipay. Muna nga kay ingon ang balang kasulatan nga ang tanan natong mga pagpangabudlay dili gayud makawang. Dili makawang sa tubangan sa Ginoo. Minanakan nindot mga guys mato Pastor Lia mato pa natanggal antok ko pastor. Salot po sa mga punchline. Sige okay, dalay ko na itong Ginoo sinana mga kaigsunan ang pagkamayo. Matupad din sa itong pagdulunan nga trust in the Lord at all times. Ang atong pagsalig nato ngadto sa Dios nga diha kanunay sa tanang mga panahon. Muna nga murag salamat sa iyong mga komento. Murag daghan yung nakarelate sa atong mga kuan nga ang pagpangga sa mga hayop o mas labaw pa sa pagpangga ngadto sa mga tao. Inana ka kuan matupang nga kuan ba? Matupan ni Sister Ruth matupan niya naghinubrag yun ang salapi bisan unsa na lang una-unaan sige lang og litis ang sakyanan say na makadana tungod sa kadagang salapi pero ihatag sa mga sakop sa panimalay usahay dili gani hatagag mga pahalipay nga grabe nang singot-singot in taon ang mga sakop sa pagtrabaho ay unya mo lagi nang ingon nga di pa maulit pa nga ang ilang taong sakop imbis magpahulay ginagmay dito na murag maulit na rin ang agalon nga dili magtrabaho muna nga initabo nga daghan munang sa ato nga tungod sa atong kapobrehon gikan sa pag-eskwela na to hilabihan pag working sinati na ko ang inanang kinaiyahan nga mga katawhan muna nga hilabihan muna maluoy ta sa atong mga kaigsunan nga walay ang mga agalon nga mga matud pa bangis walay matud pa nga kung sa uban pa nga walay kasing-kasing nay kasing-kasing pero dili maluluyon pero kanang kasing-kasang hinatag sa Dios ilabihan pagkanindot kayo muna nga adunay pagkamapainog sana adunay pagkamaluluyon adunay pagkamapailubon pagkamahinatagon ilabihan pagkanindot muna nga matud pa din sa atong pagtulunan nga atong ginakuan nga ang pagsalig nato ngadto sa atong Ginoo ang pagsalig nato ngadto sa Dios matud pa sa Isaiah 32:17 og ang buhat sa pagkamatarong mahimo nga pakigdait og ang sangputanan sa pagkamatarong sa kalinaw ug sa pagsalig sa walay katapusan muna nga ang pagbuhat og pagkamatarong mahimo nga pakigdait og ang sangputanan sa pagkamatarong sa kalinaw ug sa pagsalig sa walay katapusan muna nga ang pagsalig nato ngadto sa Dios nga kanunay kita mosalig ngadto sa Ginoo muna nga ang sangputanan di sa atong pagsalig paghimo nato pagkamatarong sa tubangan sa Ginoo mo di ay nga kanunay adunay gisaad sa Dios nga kalipay gisaad sa Dios nga kinabuhi nga diin dili na gyud matapos kanining kalibutan na hadlok man wala gyud siya tao nga gusto nang mamatay kanaran ang gusto ang katorang uban nga gusto nagkamatayon katong hopeless na katong wa nay paglaom kamura to na ang uban mo ambak nagtulay ang uban mo ambak na sa pila ka floor nga mga establishmento mura to sila gusto pero kung normal atong panghunahon na ilabihan bisan pag wala na kay kwarta ipamaligya na imong kabtangan ipamaligya na imong luna imong lote
o uban pa sakyanan o mahimo pa imong balay kay para gid magpatambal para gid dili gid mamatay. Okay, wag gid tawo nga gusto kamatayon. Kay gusto niya nga ma-extensionan pa ang iyang kinabuhi. O matarong ka magdaotan, o gusto gid kanunay ta nga ano na ang kapis kay labi na kung makita nato nga atong mga pamilya nga napa sa kalisod. Murag makaingon ka Ginoo ay sa kog kuha kay luoy akong pamilya. Munang realidad muna bitaw nga atong makaigsunan labihan pagpaningkamot sa laing kanasuran, trabaho, munang adunay koy nabasa sa mga mga hinanaing sa mga OFW. Si Sister sa batong nagpost nga ang kinabuhi ko no sa OFW, ang uban giloko sa bana or asawa, ang uban nangabigo, ang uban basta daghan tong ilang mga hinanaing nga akong nabasa. Muna nga kung hilabihan ka sakripisyo gyud kayo, sakripisyo munang matud pa sa to ilang mga hinanaing dito nga uban nabungkag ang pamilya. Ay nana mga pag-uli nga imbes grabe ng kayod taman sa ginawa pag-abot oy naglipay-lipay man iyang kapika sa laing mga kiliran. Pero kung nangalagad og Dios, adunay Dios nga kikahadlok ka. Muna nga aduna kay matud pa nga komportable sa imong kinabuhi. Feeling nimo komportable ka tungod kay ang Dios kanunay ana. Muna nga ang dili nato makay kun bitaw na nga atong pagsalig, ang atong pagsalig ngadto sa Dios kay kung mosalig kita sa tao ingon ta nga okay ra to kay murag dili to makahimog daotan na akong kwan, pero kay hide man wala man nimo nakita, nakatago man. Pero kung ang Dios, kung ang tao puy-an sa Dios ang kasing-kasing munang dili bisag pag makatago siya kay nasayod siya nga adunay Dios nga kanunay nagalantaw munang dili gid siya mobuhat og pagkadaotan. Muna bisan asa siya mo padulong digit siya mobuhat sa pagkadaotan tungod kay matud pa nga aduna may Dios sing ikahadlokan. Kung ang tao sab adunay usahay nga nangalagad og Ginoo nga hilaw-hilaw nga pagkaalagad, munang pag-abot sad sa nakatago siya dito na sab siya maghimog mga krimen. Muna nga nakaingon ta nga maay pa iyang koneksyon ngadto sa Ginoo, di ay aduna na di ay mga daotan nga mga iyang gihimo. Muna nga diya sa diya sa Ginoo walay tao nga makatago sa tubangan sa Dios. Muna nga matud pa dinhi matud pa sa atong kuan nga ang atong kinabuhi kinahanglan nga kanunay nato isanding ato sa Dios. Sa atong pagpaningkamot, sa atong pagpanimbasog, kanunay gid nga ang Dios kanunay natong kapartner kay siya may magagahid sa atong mga dalan. Ngani kun sa atong kaugalingon kay kini ra ba atong kaugalingon malimbongon gid kay ni. Kay kung unsay gusto dani, gusto niya kabuoton ritso. Gusto kabuoton nga ato makita sa atong mata, ilabihan pagka maibugon atong mata, atong kasing-kasing maibugon. Muna nga gusto dayon nga kabuoton, gusto dayon nga tinguhaon. Bisag di na kaya sa capacity sa kinabuhi, muna hinungdan nga makasala ang tao. Tungod kay di man kaya niya kabuoton niya ang dilit niya kaya mo dito ang matud pa mo sakay ang daotan. Kay ang daotan naraman sa kilid. Kay ngunang banang kasulatan nagalibot-libot sama sa liyon nga gulob nangitag ang matukop. Nasa dihang pag-abot sa imong weakness, mosulod din si daotan og hangtod nga ayuhon og daot ang imong hunahuna, munang makahimo din kag mga krimen, mo hinungdan nga ang atong relasyon ngadto sa Dios makadistansya na dayon ngadto sa atong Ginoo. Munang di na murag ugan ang atong pag-alagad ngadto sa Ginoo. Kay ngano man wa naman tay insaktong koneksyon ngadto sa Ginoo. Pero ni mapanahon na diha nimo makita ang koneksyon sa Dios. Kay bisan to taliwala nga busy ang matag usa kanato, pero ni mapanahon na nagkaiusa ta nga nagapamalandong, nagapatalingog sa pulong sa Ginoo. Nagkaiusa ta tungod kana sa koneksyon sa Dios. Kaya kung wala gani kita insaktong koneksyon, moing kita nga murag samok-samok ra ni, murag makalangan ni. Labi na kaning takda sa kabuntagon nga hilabihan ka busy ang mga mama. Pero akong nabantayan nga hilabihan kadaghan inon sa mga mama kaning mga panahon na nga atong mga ka-audience, atong mga listeners, atong mga viewers. Namo na nga matupasa sa ka atong igsoon nga bisan asa sa mo padulong yang dadon yang cellphone kay maminaw siya sa pulong sa Dios. Maminaw gusto
gusto siya maminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kay tungod kay mo'y kalipay siyang kasing-kasing. Muna ina na kanindot makaigsoon kung ahin ang imong kalipay, mo bitaw na ingon ang pulong sa Dios, kung hain imong bahandi to imong kasing-kasing. Muna nga atong bahandi diha man sa presensya sa Dios, munang kanunay nato tinguhaon, munang bation nato ang kalipay, kanang kalipay mo bitaw na ang kalipay nga gikan sa Dios, di gid nimo ma-explain sa imong mga bil nganong malipayon ka. Na bisang gani magtrabaho ka lang, nga kanunay nimo pamalandungon ang pulong sa Dios, motulo ang imong mga luha. Ngano na tungod na sa presensya sa Ginoo. Muna nga atong igsoon matupang nga bisag magplansa lang siya o maka-speaking in tongues siya, ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Ina na kanindot mga kaigsunan nga ang konektado kita sa presensya sa Dios. Muna bisag unsay mahitabo sa atong kinabuhi, munang baliwala ra ang mga panghitabo kay parehada ng di-anestesiyahan ba. Nga bisag unsaon og opera ang iyang samad, wa gid siya gibati nga kasakit. Muna nga ning mapanahon na bisag unsaon taglapdo sa problema, kabalaka, kawaladon, pero baliwala ra kay nganuman gi-anestesiyahan kita sa pulong sa Dios. Gi-anestesiyahan kita sa presensya sa Ginoo. Bisag unsa kalisod mga ato mga galon, bisag unsa ka pangit sa matupasuban nga pangit og kinayahan, pero baliwala ra gihapon. Mobito tong usang nag-testify sa ato nga nangita ang iyang agalon, nangita paagi nga makatrabaho siya katong mga sanina nga nagidamok na niya nga di niya suluton gihatag kay palabhan. Pero baliw ang iyang gihuna na nga iyang gihuna na nga ang Dios nagsugo ngadto kaniya. Muna iyang gikalipay ang iyang pagtrabaho. Muna nga ang imbis gusto maulit na unta siya, pero gikalipay niya. Ina na makaigsuunan kung kanunay nato bation ang presensya sa atong Ginoo. Ina na matod pa dinhi sa unang ikaduhang Korinto 3:4 matod pa mao kini ang pagsalig nga maong nagbatunan pinagi kang Kristo ngadto sa Dios. Dili nga kami takos nga pag-isip bisan unsa nga daw kami mao gayud ang nagpasiugdan ini ang among katakos nagagikan sa Dios. Hilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Muna nga sa unang makapanahon sila ni Apostol Pablo, silang kinabuhi, silang pagkinabuhi. Muna nga nila giisip nga tungod silang kahimuan kundi gikan sa Dios. Mabita na silang kanilang ginaagian nga problema silang kinabuhi. Pero katong tanang mga problema, wato nakapapukan ngadto kanila. Wala to nakapabungkag silang pagtuon. Bisan daghan ang mga tao nga nalipay silang ginahimo, pero wala nila giisip nga silang kahimuan. Kundi ingon ni Apostol Pablo nga kami tako sa pakig-isip sa bisan unsa nga daw kami mao gayud ang nagpasiugdan niini. Apan matod pa niya ang among katakos nagakikan sa Dios. Ina na kanindot makaigsunan. Muna na ni atong kapanahonan karon ni atong bulaton. Okay kung wala ang Dios dani, abot lang kung napaba mo naminaw. Abot lang kung nagpabilin pa ba mo nagsakripisyo ni atong bulaton. Tungod kay ang atong katakos dili man sa atong kagulin kun dili ngadto sa Dios. Gikan sa Ginoo. Ina na kanindot makaigsunan. Muna nga ang kung gikan sa Dios, munang bation atong kalipay. Muna nga kung gikan sa Dios, munang maadi kita. Tungod kay mabati nato ang presensya, mabati nato ang kalipay, nga kanang kalipay nga talagsaon nga kalipay. Ina na kanindot mga kaigsunan. Muna nga diya sa pag-alagad sa Dios, kung bation ganit nimo ang pagkamalipayon. Mabitaw na nga sa panahon nga adunay mga katiguman sa unang kapanahonan o sa tungiaging mga katuigan. Malipayon kita. Munang adunay usa ka milagro nga gihimo sa Dios. Kay wala pa man to'y tubig since pagsindong din sa Cagayan de Oro. Nga kanunay kung magatambong sa mga katiguman, ang gihimo sa Dios usa ka milagro. Nga samtang magatambong ko sa convention, paulanon sa Ginoo ang tanan namong mga sudlan sa tubig, mga puno. Ina na ka milagro makaigsunan nga pagtanaw nako ni ulan. Pasalamat ko Ginoo, salamat. Okay, aduna mi tubig. Ina na kanindot makaigsunan pila to katuigan gihimo gid sa Ginoo. Nga labi na kanang lagyo kayo sa Bohol. Almost tag 1 week ang atong pagbiya sa atong pamilya. Pero pagbalik nako malipayon ang pamilya nga din gipanalanginan sila sa Dios pinagig tubig. Ina na kanindot makaigsunan. Muna nga aduna pagipanahon nga di nako makatambong sa maong katiguman kay
Usa ka adunay kuan sa mong gitrabahoan nga dili gid pwede. Pero usa ka milagro gihapon gihimo sa Ginoo. Nga dito aduna may pamalihog dito sa Supreme Court jud mismo. Uningon nga sanghid lang sa presiding. Ilabihan unda kuan na kay to apiki na kay nga panahon. Nga pagkaugma mo travel na. Pero kanang yan na pagkaudto pa dito. Aduna na nga pwede ra nga mananghid ngadto sa presiding. Ina na ang kamilagroso mga kaigsunan. Ina na ang pagkamaayo. Muna nga sa pagkinabuhi, sa pag-alagad, murag naadik ko sa pag-alagad ngadto sa Dios. Kay ang tabang sa Ginoo kanang di makaya sa kamot sa tao. Kaya sa Ginoo. Aduna pay panahon nga nag-ingon ko Ginoo murag gusto nako adunay ko'y paliton. Pero wala na ko to damha nga ginagmay rang mabutang. Uy, giignan o gihatagan ko nga katuging daghan mas katong akong gitingo nga imbis isara pero hilabihan kadaghan ng gihatag hinoon. Di pagid basta-basta kay ang naghatag among presiding judge. Dili lang kay katong mga bratohon kundi katong paging mga mahalon. Hilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Muna na nga ning mga nining pag-alagad kung masabtan nimo ang pag-alagad makaingon ka Ginoo pagkamaayo mo bagid Ginoo. Pagkamaayo gid ang Ginoo. Di nimo ma-explain, dili nimo matugkad ang pagkamaayo sa Dios. Importante lang mga atong sundon buhaton nato ang iyang kahimayaan. Okay, kung buhaton nato ang iyang kahimayaan, ingon ang balang kasulatan nga mga muhatag manggabig mga maayong butang ang inyong matawhanong mga amahan o yutanong amahan labaw na gid ang Ginoo. Labihan pagkanindot mga kaigsunan mo na nga sa pag-alagad kung atong tinuod natong pag-alagad sa atong Ginoo, tinuod sa pagpanalangin sa Dios. Muna nga matud pa dinhi sa Buhat 20:22 nga apan tambagan ko kamo sa pagsalig mo nang ingon ni Apostol Pablo kay walay kaninyoy mapilding kinabuhi gawas sa sakayan. Kay panahon nitong panahon na nagalawig sila, ilabihan ka kusog ang unos, pero kay ang alagad sa Dios gisugin lang ang daan nga kinahanglan ang kining mga kinabuhi nimong kauban gihatag gisalig na nako sa imong makamo. Muna nga adunay kampante, adunay pagsalig ang alagad sa Ginoo. Munang matud pa ni Apostol Pablo nga iyang gikuan ay mo kalisang kay pilabihan kad kusog na kay sa unos. Nung kay naglawig man sila. Kay matud pa adunay mga suggestion ni Apostol Pablo nga di sa ta maglawig. Pero matinumanon man ang mga antod naglawig sila. Pero gis pasidaan na daan sa Apostol Pablo sa manulunda nga kining mga tawhana ihatag ko kanimo ang ilang muna nga gisalig sa Dios. Muna ang alagad sa Dios nagasalig ngadto sa Dios. Muna nga tinuod gyud na nagguba ang ilang sakayan samtang sila nagalawig pero gisipti sila sa Dios sa usa ka dapit. Mo na kanindot makisan matud pa sa Buhat 26:15 og nangutana ako kinsa ba ka Ginoo sa kinabuhi ni Apostol Pablo gihapon nga ngadto sa atubangan sa hari o gitistify niya ang pagkamayo ang gihimo sa Dios ang kinabuhi. Muna nga matud pa niya nga og ang Ginoo mitubag ako mao si Jesus nga imong ginalutos. Muna nga nagsamtang nakigsulti siya ngadto sa hari apan bumangon ka og tumindog ka kay mitungha ako karon kanimo alang nini maong tuyo sa pagtudlo kanimo sa pag-alagad og panghima matuod sa mga butang niini nakita mo ako og mga sa mga butang nga niini magapakita ako kanimo nga magapalingkawas ako kanimo gikan sa mga tao og sa mga hintil kang kinsa padtuon ko ikaw. Inana magkaigsunan ang kinabuhi ni Apostol Pablo nga taliwala nga adunay usay mga tao nga gusto mo sakit kaniya, gusto nga mo taral kaniya, pero daan naman gipasidaan sa Dios nga iling kawas ka natong mga panahon na inana pagkamay makaigsunan na pagkanindot makaigsunan muna aron sa pagpabukas sa ilang mga mata aron sila managpamalik gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag. Kaya mga tao tinaptapan man matud pa nga ugikan sa kagamanan ni Stanos ngadto sa Dios aron mapasaylo ang ilang masala og managdawat sila sa ilang bahin diya sa mga nangahimong balaan pinagi sa pagsalig kanako. Kaya sa unang kapanahonan sa samtang si Ginoong Hesus dinhi pa sa kalibutan adunay mga tao nga
Wagi pagsalig, labi na katong mga banggitan, katong mga manggialamon, mga batid sa balaod, labi na katong mga tao nga ilang nilantaw nga sila'y huli, kay mo may pagtahod sa mga tao. Wagid ganahi sila sa kanunay sa pulong sa atong Ginoo, pero ang pulong sa Dios wagid nila na pugni. Kay para matud pa nga si Apostol Pablo, siya ay gisugo sa Dios nga maisugon gayud. Walay kahadlok. Kay siya mo sab ang tao nga manglulutos nga maisugon sab nga nagalutos ngadto sa mga kanakan sa Ginoo. Pero sa dihang gigamit sa Dios, maisugon sab siya nga bahalag patay-patay mo nang usa ka panultiyon sa atong magtutudlo nga buhi-buhi patay-patay. Pero ni mapanahon nagipanalangina na hinuon sila sa Ginoo. Inana kanindot magisan matud pa nga aron mapasaylo ang ilang mga sala ug madawat sila sa ilang bahin diya sa nangahimong balaan pinagi sa pagsalig kanako. Muna nga ang pulong sa Dios ni mapanahon na kanunay nato ginasugilon, kanunay ginasulti para kun aduna man kitay matud pakakulangon. Aduna man kitay matud nga pangutana, mga question sa kinabuhi, ang Dios dana andam sa pag solbad niya ng mga problema. Inana kanindot makaksyonan na pagkamay makaksyonan nga ang Ginoo gayud nagpabilin nga maayo sa atong kinabuhi. Ang Ginoo gayud nagpabilin nga nini atong pagkinabuhi moalagad kita nga masinugtanon sa pag-alagad nga matinudanon sa atong Ginoong Hesukristo. Inana pagkamaayo mga kaigsunan muna nga diya sa pag-alagad sadyang bation imong presensya sa Ginoo. Murag ang imong pagkinabuhi murag nindot murag gaan nga pagkinabuhi. Muna ang pulong sa Dios murag kung makigsulti ta sa atong mga kaigsunan, murag ang pulong sa Dios labihan dili mahurot. Pero gani kung walay presensya sa Ginoo, wala tagsaray istoryahan maguman laya ang motor pasuban nga layas na dayon. Okay, wala may kasulti mo lang motor pasuban nga speechless. Dili makasulti. Pero ang mga Kristohano kung inistoryahan na dili mabantayan ang mga oras nga di ay pilan maday ka oras ang nagapanglabay. Pero ang Ginoo kanunay nagahatag og mga maayong nga din kitang tanan malipay nga moalagad sa atong Ginoo. Og dalaygon atong Ginoo, salamat sa mapulong gani mapanahon na nga ang mapulong nahimo natong gabayan, nahimo natong kalanon sa atong espirituhanon nga bahin, nga kini mapulong makapalig-on makapalipay sa matag usa kanato, nga kini mapulong makahatag kanatong dugang kadasig nga samtang mag-aginod kita nining kinabuhi samtang atong iaginod ang atong pagkinabuhi ning kalibutan nga kay ning panahon na ana man ang tinud nga kabulahanan kalauman sa kinabuhing Kristohanon diha lamang sa atong Ginoong Hesukristo ang tinud nga kalauman samtang magalagad kita nining kalibutan. Kung aduna pa may lain nimong gisangpit, aduna pa may laing gisaligan, wala matud pa sa kuan nga ang tanang tuhod mga piko pinagi sa ngalan sa atong Ginoo, ang tanang dila magasugid pinagi sa ngalan sa atong Ginoo, muna nga wala nagilain nga Dios nga angay natong saligan gawas sa atong Ginoong Hesukristo. Inana kanindot mga kaigsunan ganing mga panahon na ang imong nasabtan, ang imong nakabot, kanang nakabot nimo nga mo kanang genuine nga bahandi nga digid mapalit og salapi o dili mapalit og salapi, dili kabugtian og salapi. Ngani atong kuan nga adunay tao nga matud pa nga adunay daghang kaptangan pero sadang naibog siya, sadang naikag siya sa gahom sa Dios. Ang iyang bahandi iyang gigamit pero wala nagsilbi ang iyang bahandi. Wala nagsilbi tungod kay dili man ang atong bahandi wala kini gikinahanglan nga pinagi sa bahandi atong paliton. Mabitaw ning kalibutan na kung gusto kag adunay imong gusto pinagi sa salapi imong mabitaw ng uban nga kung posisyon man ang uban pinagi sa mong salapi imong pag-upiran tong mga kuan bilabihan o makuha dai nimong posisyon og uban pa. Pinagig sa lapi ang uban unsay gusto pinagig sa lapi imong paliton, pero ang presensya sa Dios di nimo mapalit og sa lapi. Ang iyang bahal bisag unsa ka kabadihaan nun di nimo kini makabot. Una nga kung ang mga bahandian nun tungod kay ilang pagsalig ngadto lang silang bahandi munang pagkadungog nila sa pulong ilang i-disregard sang pulong kay makaingon sila nga maalkansi sila sa ilang mga negosyo. Pero
Pero adunay mga tao nga gipanalanginan sa Dios, nasabtan pag nilang pulong sa Ginoo, ilabihan pagkamatinabangon sa ilang mga kamot. Ilang gigamit ang ilang mga bandi alang sa kaymayan sa Ginoo. Kung sa nilang gigamit ilang bandi sa kaymayan sa Ginoo, malipayon sila nga lagad sa Ginoo. Inana kanindot mga kaigsunan. Pero kung kanang bahandi ato lang gitigom, o paghuman, adunay mo na to atong ginasulti kaganina nga ginataral na to atong mga ginsakupan, kanang ginakuan ba, nga dili inigit papahulayon ang masakop, pero lahi ang mga Kristohanon nga panalanginan sa Dios kay adunay kasing-kasing nga maluluyon. Adunay kasing-kasing nga maluluyon. Lahi sa mga tao nga walay Dios sa kinabuhi, kay dili na nila papahulayon lang masakop. Pero ang mga tao nga adunay Dios sa kinabuhi, hilabihan pagka maluluyon, matinabangon nga makamot, ang kasing-kasing lapad sa pagtabang ngadto sa bulaton, labi na sa nanginahadlan. Inana kanindot mga kaigsunan mo na nga, kung des pagalagad, makayuntay hilabihan pagkanindot nga pagalagad, nindot ang pagkinabuhing Kristohanon. Muna nga, diha nimo matagamtaman ang imong katagbawan. Kaya kung diha lamang kakanunay salig sa imong bahandi, munang aburido imong ulo, labi nagmaalkansi kag pila ka mga sentimo, ulit na. Mubita ng mga insik. Pasayloon lang ko sa mga insik, basig natay mga insik na nagkuhan karon nag-viewing. Mato pa sa uban nga alkansi. Wagi dili ka makadungog nga nakaginansya. Minsan nga paningkamot mo kanang kuan kay alkansi ta. Mubita nang aduna tay kaigsuonan nga nagtrabaho sa usa ka kompanya nga ilang goal pila ka milyon. Munang usahay panahon sa kanuming Domingo di na pasimbahon kay kinahanglan gid nga kuhaon ang goal. Kay kung dili makuha ang goal alkansi, bisan gud tuod nakaginansya halos nakatunga ang ginansya, pero nagpabilin gyapon alkansi. Kay ang tao dili matagbaw sa bahandi. Kay ang tao dili matagbaw sa lapi. Basta gani dili makuha ang ilang puntarya, ang ilang plano nga inana kadako ang ginansyahon, moingon gini sila alkansi. Sino ba kada sa ilang punting ginansya nga halos man dili kaginhawa ilang mga empleyado. Muna ilang empleyado sa dintaon halabihan di na halos matulog. Grabe na. Double time. Pero napabilin nga alkansi ang mga negosyante. Pero diha sa mga alagad sa Dios, mga negosyante nato mga kauban diha sa pag-alagad sa Ginoo, kanunay gid sila malipayon. Nga gimaya nilang Dios tungod kay kanunay sila nakaginansya diha sa kaymayan sa Ginoo. Hilabihan pagkanindot. Muna nga lahi ang nangalagad og Dios nga mga negosyante ug lahi ang wala nangalagad sa Dios. Kaya ang wala nangalagad sa Ginoo, moingon nga kanunay alkansi. Pero ang mga nag-alagad ngadto sa Dios nga mga mga negosyo, nagpabilin nga kanunay malipayon tungod kay gipanalanginan kanunay sa Dios. Kanunay nga nagpasidungan sa Dios kay nganuman, kanunay ganansyado. Ilabihan mo na nga kanunay ginansya nga diha sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kung di ka mo alagad sa Ginoo, ilabihan gid kalkansi ang imong kinabuhi. Kay nganuman, kay daan na naging unang balang kasulatan, nga bisan pag angkunin nimo ang tibok nga kalibutan, di pagid alkansi paghihapon ka. Alkansi paghihapon ka. Kay ingon ang pulong sa Dios, walay kapuslanan. Ang kuno nimo ang tibok kalibutan, nagpabilin nga way kapuslanan sa imong kinabuhi. Kung walay Kristo sa imong kinabuhi, munang ang mga negosyante ni mga panahon na alkansi, kay wala man sila Kristo sa kinabuhi. Pero nay negosyo, plus nay Kristo sa kinabuhi, labihan na dawat ang ganansya, kanang ganansya nga di nimo mapalit og salapit. Dinana kanindot mga kaigsunan, muna nga dina sa pag-alagad, di kita mapura sa pag-alagad, di ta mapura sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kaya ni pinaagi nini, nahimo kitang nagginansya, ginansya nga di nimo mabalansi sa imong kaugalingong talento. Di nimo mabalansi sa imong kaugalingong talento. Kaya ingon ang balang kasulatan nga ihatag sa Dios katong mutubag ang Ginoo, bisan katong mga butang nga malisod. Sino makadana kanang malisod, dili na nimo kaya. Dili na kaya sa imong bahandi nga imong kabuton. Pero ngano? Pinagi sa pulong sa Dios, pinagi sa gahom sa Dios, himuon kana sa Ginoo tungod kay kanunay man kita nagasampit ngadto sa atong Ginoo. Inana kanindot mga kaigsunan, muna nga daghan sa akong kinabuhi, ilabihan pagkadaghan mga kadaugan nga gihimo sa Dios nga akong kwintahon di nako kaya. Kay ilabihan ka ordinaryo nato nga pagkatao. Kung
Matod pa sa uban nga gusto na mosuksok ngadto sa suok kay hadlok na, mahadlok. Pero tungod sa kahimayaan sa Dios, tungod sa tabang sa Ginoo, muni mga panahon ang wala nato dahuma iabot sa atong kinabuhi, ina na ang pagkamay sa atong Ginoong Hesukristo. Muna nga ning mapanahon na makaigsunan atong pahimayaon daygon pasidunggan ang atong Ginoo ning mapanahon na dalaygon atong Ginoo. Okay, salamat sa mga pulong atong nabati ning mapanahon hinaut nga kining tanan makapahatag og kalig-on kadasig sa matag usa ka naton nga samtang magkinabuhi kita ning kalibutan na kinahanglan atong kinabuhi nga uyon sa kabubuton sa atong Ginoo. Mura man kana makaigsunan kay ning kinabuhi kining tanang mabutang atong nakabot para kini gamiton nato sa kahimayan sa Dios. Dili kini kutob lang sa atong kagalingon kundi diha sa paghimaya sa atong Ginoo. Okay, dalay ko matud pa ni Sister Rowena Bugay de la Sena, praise God, hallelujah. Sister Abigail matud pa ni amin, how great is our God. Inana pagkanindot unsagit kabantugan ang atong Ginoo sa pagkagamhanan inana di nato matukad. Also, happy being ato kang Teacher Angelica Tonya Biskara may munta kanimo diha, ma'am. Sis, kumusta? Uban sab si mong buton mapinilanggaw nga kapikas Sir Engineer Arjan Biskara. Kumusta ka mong tanan? Ni mapanahon natong mga maabtikon usab nga kaas anchor woman dapit sa Cebu. May munta kanimo Teacher Angelica Tonya Biskara. Panalanginan ka sa Dios uban sa imong ministeryo, panalanginan sa atong Ginoo. Also matud pa ni Sister Amy Tampos Kadan matud hallelujah, dili gyud ta makabalos sa Ginoo sa iyang pagkamaayo, hilabihan di kita makabalos mo nga atong pagsalig, atong pagsimba, atong pag-alagad mo lamang kanatong ika-offer ngadto sa Dios, pero kung magbalos di kita kabalos mo nga atong kinabuhi ato gining igugol ngadto sa kaymayan sa atong Ginoo. Ina pagkanindot mga kaigsunan. Also ngadto kang Sister Marie matud pa okay, o kang Sister Teacher Angelica matud pa niya ka, yes, okay, dalaygon atong Ginoo. O kang Sister Amy Tampos Kadan matud pa di tayo magsasawa sa buong puso at lakas, lalay natin sa Kanya o ialay natin sa Kanya. Ina na kanindot mga kaigsunan atong ikuan gid ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Also, okay, salamat og happy bingon sa atong regional supervisor sa Region 7, Pastor Arnie Tixon. Maayong bunta kanimo Pastor Arnie. Ang Ginoo magapanalangin diha kanimo. Og salamat sab sa imong makanunayong sa nga suporta sa atong buloton. Panalangin ka sa Dios tibok nimong panimalay. Usab sa imong ministeryo sa biha og daraygon atong usab nga mga mabtikon gyapon nga anchor man sa kaas buhol ang Ginoo magapanalangin uban sa tanang puwersa. Og dalaygon atong Ginoo sa tanan Sister Marie, Sister Abigail, og salamat sa inyong kuan og Sister Jennifer Taps og matud pa niya Sister Jennifer matud pa glory hallelujah na nadalaigon og sa okay, salamat og dalaygon atong Ginoo kang Sister Amy Tampos Kadan, praise the Lord. With all our heart and soul, inana mga kaigsunan uban sa atong pag dalayg nato ngadto sa Dios uban sa atong tibuok nga kasing-kasing og kalag, inana kanindot mga kaigsunan. Also ngadto kang Sister Leah, salamat og sa tanan ninyong mga komento matud pa ni amin Sister Jennifer Taps matud pa amin, Sister Abigail matud pa amin, kung Pastor Alberto Osiman matud pa niya amin kay inam pakinggan ng salita ng Diyos. Hallelujah. Salamat po sa Diyos sa buhat ng iyong lingkod na ginamit sa oras na ito. Purihin ka o Diyos. Inana kanindot mga kaigsunan mo nang atong paghimaya ngadto lang gid sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tao gigamit lamang niyang instrumento nga mahimo kitang instrumento sa pulong sa Dios nga mahimong ang tanan nato mapangunan na accurate gato sa kaymayan sa atong Ginoo. Matud pa Sister Amy matud pa salamat kanimo Pastor Les sa pulong sa Ginoo nga kanunay ikaw nagapahinumdom sa tanang naminaw o hallelujah. Okay, dalaygon og atong pasidunggan pasalamatan gid ang atong Ginoo. Og matud pa Sister Juliet Vice kan gihimo man ang Dios ang salapi Pastor maayo alkanse mao alkanse kaigsunan nga kung kanunay ta nakapunting ito sa salapi mahimo kitang alkanse, pero kung atong dawaton si Kristo nga atong personal nga manululuwas dili ta mahimong maalkanse kung dili makaginan siya ta kanunay. Ina na kanindot mga kaigsunan muna kung salapi ratong kuhaon ang tinubdan sa salapi bulawan matud pa sa atong Ginoo salapi bulawan ako man. Pero kung kato lang imong tingwaon ang tinubdan sa salapi dili di mo makuha
bahurot ka to ug hangtod nga malkansi ka. Pero kung makuha nimo ang tinubdan nga mo ang Dios, ilabihan bisan pagpila ka sa lapi ihatag sa Ginoo. Ina na kanindot. Also kang Sir Jennifer Taps matupay amin o kang Sir Abigail matupay yes amin pastor. Ning anak jud ni akong amo double time jud. Mi nga ilang trabahador pero sila lugi jud permi. Wala gay amo nga may mo katawa nga ay nakaginansya ta. May nga imo nang pahalipay kay nakaganansya ta. Mo ina na sila permintig logi. Ina na mga kuan mga Digit sila makaganansya kay wa man nila makabot ang presensya sa Ginoo. Pero kabuot nilang presensya sa Ginoo, malipayon sila nga walagan sa atong Ginoo. Okay, dalay ko mato Pastor Jennifer Taps, praise the Lord. Amen. O kang Sir Julita Baez mato pa hallelujah, hallelujah, glory to God. Salamat kanimo Sir Julita Baez ang Ginoo magapanalangin kanimo. O kang Sir Jisa, okay, dalay ko natong Ginoo. Salamat. O kang Sir Rowena Bugay de la Serna, Sir Jisa, amen. Mato pa Sir Abigail mato pa. Halos ang employee wa na ipahinga, wa na oras sa pagkaon bisan pa nga sa pangihi pugngan kay daghan lagi og customer pero sila alkansi paghihapon. No ina na lagi ingon nga katawa nga na kaganan sa dako. Pero minti ra gihapon alkansi mo na nga nining kalibutan na. Kung ang butang sa kalibutan imong kuhaon, perminti ka alkansi. Ang mahimo kitang makaganan siya kung makabot natong presensya sa Dios, kung maalagad natong Ginoo. Pastor Jennifer Taps matpayes, thanks you sa mensahe ning kabuntagon. God bless you, Pastor. Okay, salamat kanimo Pastor Jennifer Taps ang Ginoo magapanalangin ang kamayan ngadto lagid sa atong Ginoo. O kang Pastor Bonifacio Amores Perez matupad, good morning everyone. To all viewers, God is good on all the time. Daygon ang Ginoo nining kabuntagon. Inana kanindot magkaigsunan nga itong mga pagdaig ngadto sa atong Ginoo. Also itong Pastor Abigail matod pa niya, salamat kay Pastor sa walang sawang pag-share nimo sa mga mayong pulong sa Ginoo nga makapahinumdom sa among kinabuhi. God bless po and more power and sa inyo at sa tanang nimong pamilya. Okay, salamat kanimo Pastor Abigail ang Ginoo makapanalangin kanimo matod pa. Thank you kang okay kang Miriam Tormit sa matod pa niya. Good morning Pastor Diaz and to all viewers, God bless us all. Okay, matod pa is watching but is too late. I replay ko na lang. Ina na kanindot mga kaigsunan atong bulaton adunay siya replay. Wala nga ningkamot lang ta. Maningkamot nga magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Nga doon naman tayo nahimong mga kamalian, kabiguan, mga panato na kapot. Ningkamot nga alagaron natong Dios. Kung adun na pa man tayo kakulangon, ningkamot nga atong kabuton ang mga kakulangon o atong hulipan og daygon simbahon nato ang atong buhi nga Dios nga mong nagabuhat sa langit ug sa yuta. Og dalaygon atong Ginoo ning maorasa ampok kita lang sa pagtapos niya atong mga minugbo nga bulaton tungod kay mga minugbo raman niya itong mga buloton para sa kaymayan sa itong Ginoo nga ang matagos sa mahimong magmalipayon samtang nga nagapabot sa pagbalik sa itong Ginoo ning mga panahon na tungod kay ang pagbalik sa Dios kinahanglan atong susiyon atong kagalingon nga kita andam ba nga kita ngayon ba sa pagbalik sa itong Ginoo. Kanay mo labing gamanan silimbahon nga Dios ulay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios nga diha kanimo Ginoong Dios. Ado nagi kami tinuod nga kalampusan. Ado nagi kami tinuod nga kalambuan. Ado nagi kami tinuod nga kapadulngan sa kinabuhi. Dili man gid namo matugkad ay imong pagkamaayo. Dili man gid kami makabayad sa imong pagkamaayo kanamo. Apan Ginoong Dios kanunay kami nagmapasalamaton diha kanimo sa tanang pitik tiktak sa orasan. Adunay kalas mga kalas nga makinabuhi. Apan Ginoong Dios, salamat Ginoong Dios ni mapanahona. Nga mo makaigsunan ni mapanahona, kami nagkahiusa pa. Nga nagapatalingog, nagapaminaw si mga pulong. Nga gihiusahan namo nga ikaw kanunay maayo sa mong kinabuhi. Nga ni mapanahona, salamat Ginoong Dios. Angay kang pasalamatan pasidunggan ni mapanahona. Dalaygon ikaw sulay katapusan. Tabangan mo kaming tanan, buligan mo kaming tanan. Samtang kami magkinabuhi ning kalibutan na. Nga magkinabuhi kami nga uyon si mong kabubuton. Nga magkinabuhi kami nga mo'y imong kalipay. Nga kanang tanang mabutang nga hide sa mong kinabuhi. Kanang mabutang nga makapalipay sa mong kagalingon nga dili makapalipay nga na kanimo. Amo kanang pagalikayan. Tungod kay sa ulay mga adlaw. Ado naman kami libro sa binuhatan nga imong pagkabuksan nga ni mapanahon na Ginoong Dios
makadokumento kami sa usa ka libro, nga kining libro Ginoong Dios nga samtang pagaukabon nimo Ginoong Dios, nga kining tanan makapalipay, makapadasig, o kaming tanan malipayon nga mudawat sa matag reward sa among kinabuhi. Uban sa tanan makaigsunan nga na sila sa pagpaningkamot, nagapanimbasog sa panginabuhian, pero kanang mga tanan Ginoong Dios nga wala gihapon nakababag, nga kaming tanan makapamalandong simong pagkamayo, tabangan mo silang tanan gikan sa kabuntagon, kaudtohon, kahaponon, kagabion. Ikaw mga proteksyon kanila. Ang uban magasugod na sa pagpanarabaho, ang uban Ginoong Dios ana pa Ginoong Dios nga magapahulay na, ang uban na tunga sa pagpanarabaho, ang uban talitapos na. Ikaw mga proteksyon kanilang tanan, buligan mo silang ang matagusa, nga din samtang magapahulay ang uban, nga din mabati nila imong presensya, mabati nila ang imong presensya, o silang pagmata Ginoong Dios makamata sila pinagisab sa imong presensya. Dalaygon ikaw sa katapusan, hatagan mo kanunay kalinaw kausay sa pangapangunahuna, nga kanunay malipayon samtang magalagad diha kanimo, tabangan og tabangan mo kaming tanan, buligan mo kaming tanan, nga ni among nahibilin nga kinabuhi, amo kang madahig, amo kang mapasidunggan sa among tibok nga kinabuhi. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Bisan pa Ginoong Dios katong ano yung problema suliran ni mga panahon na, solbaron mo ang tanang mga problema. Katong mga kaigsunan Ginoong Dios, nga wala pa yung mga kabataan, nga gusto sila makabaton og anak. Ning mga panahon na Ginoong Dios, maghimo kag mga milagro nga mapamaagi. Hatagan mo sila silang gitinguha pangandoy. Panalanginan mo sila. Entan sila pasagdi. Bisan pa Ginoong Dios katong adun mga problema suliran, nga nakulangan sa financial butang, supplyan mo sila sa madagayaon. Katong nakulangan sa pagkaon sa mata kanugon niya, ikaw magasupply nga to kanila. Katong mga magtiyan nga walay pagsinabtan ning mapanahon na Ginoong Dios, siya tagi gugma, kalipay, ibalik ang unang gugma nga sila nagkinitaay sa usag-usa, nga adunay harmonyo sa kinabuhi. Padalanginan mo ang tanan, mga kabataan magpabilin nga mabutan masinugtanon ito sa ginikanan, labaw sa tanan kanunay magatamod si mga pulo. Panalanginan mo ang tanan, ikaw magabulig sa matagusan. Katong adunay balatian ning mapanahon na pinagi sa mong gamhanan ngalan, ito'y od ang imong gamhanang kamot ngadto sa tanang makatawhan nga adunay balatian. Pinagi sa mong gamhanan ngalan, tanang balatian, lumayas ka mong tanang balatian, pinagi sa gamhanan ngalan sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Salamat o Ginoong Dios sa kumpleto nga kayuhan. Katong kutob sa tanang nga salig nga nakanimo, hatagi kumpleto nga kayuhan. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Ikaw magapanalangin sa tanan, ikaw magabulig sa matagusa. Naigon ikaw sulay katapusan, tabangan mo ang tanan. Ang nagadumala sa panggobyerno gikan sa pinakalabing ubos ngadto sa pinakalabing taas hutong sa katilingban, panalanginan mo. Hatagan mo kanunay sa kusog kabasko, nga kanunay sila makaimplementa sa mga balaod nun nga sakto nga pamaagi. Ikaw magapanalangin. Bisan ang mga kapulisan kasunduluhan, hatagan mo kanunay sa kusog kabasko silang pagpanarabaho. Bisan pa Ginoong Dios, ang mga nurses, mga doctors, panalanginan mo, hatagan mo kanunay sa kusog kabasko. Mga magtutudlo ning mga panahon na panalanginan mo, hatagan mo kalipay, kalinaw silang pagpanarabaho. Uban sa mga estudyante sa mga answer sa mga module, kaalam kay bali hatag mo kanila, ikaw magabulig sa matagusa. Daigon ikaw sa katapusan, tabangan mong tanan, buligan mong tanan, pinagi sa mga gamhanan ngalan, sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.